Duha ka sachet sa gitoang shabu gisulayan pagpalusot sa Misamis Oriental Provincial Jail pinaagi sa pagsulod niini sa isda. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gamit ang dala nga isda, gisulayan sa usa ka Alvin Pagaw ug pasulod ang duha ka sachet sa gituuhang shabu para unta sa usa ka PDL nga si Junjun Valcueva sa Misamis Oriental Provincial Jail. Gisuksok kini sa tinai sa isda. Maayo na lang kay nadiskubre kini sa usa sa mga bantay sa maong prisuhan. Apan nakasibat ang sospek. Sumala ni Francisco Sarangay, ang Assistant Provincial Warden sa MOPJ, nga lakip na kuno sa ilang pulisiya nga rikisahon ang tanang padala sa mga PDL. Tanan manulod din nga mga para sa piniriso, amo gid na siyang abrihan. So pagkakita dito nga pag-abri, nakita dito sa tinai sa isda nga naay shabu. Ang kapait lang sir kay before niya itunol ang kining isda, gipangayuan sa akong kauban sa prison guard Balili o kining ID. Wala man gud siya mapakita og ID. Now, for humanitarian consideration, amo na lang gidawat kay pagkaon man gud pudto niya kanang atong recipient. Gihimaka kuno sa PDL nga si Valcueva ang aligasyon nga siya ang padalhan sa maong kontrabando. Apan aduna matud pay papel nga gikan sa nakasibat nga sospek o nakasulat dito ang iyang pangalan. Nasayran sab nga sentensyado na si Valcueva sa kasong murder, carnapping ug theft ug nakatakda na kining ibiyahe padulong sa Davao Penal Colony. Sa karon, naka-isolate na kuno ang maong PDL samtang nagpadayon ng investigasyon sa hitabo. Gahangyo mi sa inyo nga ayaw na gid ninyo sulayon og pagpasulod og kanang mga illegal labi na kining mga droga kay anay kamanduan samo sa atong halangdong governor nga hugot ang among security dinhi sa Misamis Oriental Provincial Jail. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.